Gibutiyag sa Department of Health nga misaka og halos 400% ang kaso sa chikungunya sa nasod karong tuiga itandi sa miaging tuig. Hinuon walay angay ikabalaka sa Mindanao nga nakatala og ubos nga kaso sa chikungunya. Ani ang hiniusang report ni Argel Relator ug Abby Caballero. Gawas sa dengue, lakip ang chikungunya sa mosquito-borne diseases nga ginatutukan sa health experts. Sa datos sa Department of Health, sugod January 1 to December 2 karong tuiga, misaka og 382% ang ihap itandi sa miaging tuig o 2,889 gikan sa 600 sa miaging tuig. Sagad sa mga kaso natala sa Luzon. Sa Mindanao, sumala sa Department of Health Region 12, as of December 23 karong tuiga, 27 ka kaso sa chikungunya ang natala sa rehiyon. 14 niini sa Cotabato Province, 5 sa Sarangani, 6 sa Sultan Kudarat, 1 sa South Cotabato ug 1 sab sa General Santos City. Sagad matod pa kanila mga 50 to 59 years old kadtong mga dunay chronic disease. Ito ay transmitted sa bites ng isang infected female na mosquito. Hindi talaga siya as in alarming kasi hindi naman din talaga siya as in fatal. Hinuon mild symptoms lang matod pa ang nasinati sa mga nataptan sa maong sakit. Yung pinakano dito ay yung fever, no? Yung fever accompanied by severe joint pain. And then include talaga itong joint swelling, muscle pain, at saka rash. Home base lang, hindi kagaya ng dengue talaga na magkakos ng bleeding o magkakos ng severity. Samtang mas pakusgan matod pa sa DOH-12 ang surveillance o case finding sa mga rural health unit ug sa mga ospital kalabot sa kaso sa chikungunya ug uban pang mosquito-borne diseases. Hinuon sa Davao Region, miubos ang kaso sa chikungunya. Sa datos sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit 11, gikan January hangtod December 16, 2023, ana sa 54 ang natalang kaso sa chikungunya sa tibuok Davao Region. 50% ang pag-ubos sa ihap kung itanding atong 2022 nga anaa sa 106 cases. So basically, ang atong mga kaso karon sa chikungunya dili jud siya severe, no? Mild lang siya pero naa siya inana ng mga symptoms, and usually pag i-manage nato siya symptomatic management. Same sa dengue. Luyo ni ini, siguruhon gayud nga sakto ang pagpanghinlo nga walay mga container nga naay na pondong tubig nga pwedeng pangitlugan og lamok. Ang lamok nagapamugad dadto sa ligid. Better make sure nato kung naa sa gawas mga pots, mga clay pots nato na walay mga tanom, mo to ato pong ipangyabo ang mga tubig dato unya para dili siya mabutngan og tubig na pud sa sunod na ulan or kung tayo mamisbis ka ato siyang ikulob. So muna siya ang need nato no sa ato ang balay kay limpyo naman kay atong balay ngano naa pa magyapoy lamok kay naa daytoy mga nakastock na tubig. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero. Para sa One Mindanao.